Mga private hospital sa Dakbayan Sugbo nagpahigayon na usab og vaccine rollout sa ilang mga frontliners. Duha ka magtiayong doktor nga puros mga senior citizens lakip sa nabakunahan bisan kung gawas na silang age bracket requirement sa Sinovac. Ani ang report. Si Dr. Monico Perez, 63 anyos, uban siya asawang si Dr. Femari Perez, 62 anyos sa Perpetual Soccer Hospital, ang walay kabalaka nga nagpabakuna sa Sinovac vaccine. Milapas man sa 59 anyos nga age requirement sa Sinovac apan alang sa magtiayong Perez. Kinina ang kahigayunan nga mapanalipdan nila ang kaugalingon batok sa COVID-19. Kay at least man sad mi kay everyday mo kuan man mi og naman mi mga COVID patients na makitaan, so mas better pa na mo risk mi sa bakuna kaysa risk of getting infected na mo progress into severe disease. Na may posibilidad nga natay risk go with vaccination but mas dako ang risk kung di ta magpa-immunize. Giangkon sa mga frontliners diri sa Tambalanan nga mibati sila kahadlok sa bakuna apan mas may patigbabaw ang ilang kahadlok sa virus. Busa nakahukom sila nga magpabakuna tungod og alang usab sa proteksyon sa ilahang pamilya. Nakapabakuna usab si Dr. Tom Vatanagol ug ang iyang doktora nga asawa. Tulo siyang kabanay nga doktor nakalas tungod sa COVID. Busa gipahimusla nila ang kahigayunan nga mabakunahan. Natural bilang tao natay gamayng kulba pero mas kulba kung wa tay bakuna. Nga mas kulba kung wa tay solusyon sa pagsulbad aning COVID. Si Dr. Elray Inusian, ang vaccination point person sa Perpetual Soccer Hospital, nataptan usab sa COVID kaniadto. Busa nahibaw siya unsa ka delikado ang virus. Awhag niya sa mga kaubang health frontliners nga magpabakuna na. Dako gyud kayo og taban kay para sa ako despite nga nagka-COVID ko, wala ko naka-develop og antibody. So para nako importante gihapon kayo nga mabakunahan. 120 ka mga health frontliners sa Tambalanan ang nalakip sa vaccination. Gamay ra hinuon kini itandi sa ilang populasyon. Sa mga nabakunahan, wala sila nasinating adverse effect. Ang allergy to pagkaon, allergy sa lain tambal, respiratory allergies, di man pareho sa component sa vaksina. Wa gi angayan ikahadlok sa pagkatinuod lang. So bakuna na. Yes, kay that is our protection for everyone. Samtang nag-vaccine rollout usab ang Chonghua Hospital ug ang Cebu Doctor Hospital. Kabahin ang bakuna sa 17,000 ka doses sa Sinovac gikan sa China. Kauban si Malon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.